Kung gimahal nimo ang imong kinabuhi, kung gimahal nimo ang imong kaugalingon, palayo sa mga litag sa demonyo. Ayaw pakigkauban sa mga buhat sa demonyo nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, nga dili makapahimuot diha sa Ginoo. Palayo niya ng tanan igsuon kung gusto ka nga ang Dios mahimuot kanimo. Tungod kay daghan kaayong litag ang demonyo dinhi sa kalibutan. Daghan gyud kay paagi ang demonyo aron ang tao makabuhat og dili maayo. Ang demonyo mogamit usab og tao aron paglitag niya ng tawhana. Aron kanang tawhana dili makapahimuot sa Ginoo. Daghan og paagi ang demonyo aron paglitag ug pagguba sa atong kinabuhi aron dili kita makapahimuot sa Ginoo. Apan igsuon gusto sa Dios nga dili gyud kita magpauwat o magpatintal sa buhat sa demonyo, sa mga pag-ilad sa demonyo, nga maoy hinungdan nga kita mahilayo ngadto kaniya ug mulayo ang atong relasyon ngadto kaniya. Dili gyud kita magpadala ni ana igsuon aron ang Dios mahimuot kanato sa kanunay. Panultihon 22 bersikulo 5. Kung gimahal mo ang imong kinabuhi, palayo sa mga litag nga maoy mobitik sa mga dautan. Mao na igsuon, ayaw pakigkauban sa mga tao nga mao'y gigamit sa demonyo aron pagguba sa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.